Nobyembre 19 nahimugso sa pamilya ni Mayor Alan Do Siclayo ug Madam Jocelyn Niclayo, ang senior board member sa lalawigan sa Inagat, ang laing anak nining babae. Ang pagkahimugso sa naasoing cute na baby nagdalag kalipay sa iyang amahan nga si Mayor Alan Do Siclayo nga sa pagkaron inspirado alang sa iyahang pamilya. Eksaktong 5 kaadlaw ang nakalabay human sa kasaulugan sa first birthday sa kamagwangan nining si Baby Rain Amethyst nga gisaulog niadtong adlawng Martes sa nakalabay nga semana. Natawo usab ang bagong baby girl karon sa managtiayong Mayor Alan Do Siclayo ug Madam Jocelyn Niclayo. Malipayon ang duruha sa dihang nagsudong nga healthy baby ang lain na usab nga mamahimong membro sa pamilyang Iclayo. Sa ilahang mga Facebook wall, sunod-sunod ang mga pasidungog ug pahalipay alang sa naasoing managtiayon.